Hello, what's up mga kafanilet? Another video na punta, no? Shout out ko sa tanang taga Bohol nga mga gwapo-gwapa. Nya atong topic day karong gabi una mga kafanilet, kining mga tawo nga hambugiro. Kanang hambog jamo bitaw kung sa ilang gipangkaon, asa sila niabot, ilahang kwarta sa bangko. Maot ng tao nga mambugiro ka. Dapat og unsay naa nimo, di na ko ka magsaba-saba. Ako unsay maabot na di ko magsaba-saba. Di gani ko ganahan. Di gani ko ganahan istorya nga ako kumukaon dito sa Jollibee. Wa gani ko manghambog nga niabot ako dito sa Canada, Hong Kong ug sa pang lugar na. Nya ako kwarta dito sa bangko. Gamay ra ng 100,000 nga deposit kada buwan. Di ko ganahan hambugiro. Halak ka.